Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Mayong hapon, Mabinay, mayong hapon, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 8, bersikulo 32 hangtod sa 40. Ang giingon diri, "Mao kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Wala gayod siya moreklamo. Sama siya sa karnero nga gidala sa ihawan aron patyon. Usama sa karnero nga wala gayod motingog samtang giguntingan. Gipakaulawan siya og dili matarong ang pagsintensya kaniya. Walay makasaysay mahitungod sa iyang kaliwatan tungod kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta gikuha naman." Miingon ang opisyal kang Felipe, "Sultihi ako kung kinsa ang gipasabot sa propeta. Ang iya bang kaugalingon o lain nga tawo?" Busa gikan niadtong bahina sa kasulatan, gisaysay kaniya ni Felipe ang maayong balita mahitungod kang Jesus. Samtang nagpadayon sila sa pagbiyahe, miabot sila sa dapit nga may tubig. Miingon ang opisyal kang Felipe, "Oh, may tubig dinhi. May hinungdan pa ba nga dili ako mabautismuhan?" Mitubag si Felipe kaniya, "Mahimo ka nang bautismuhan kung kinasingkasing gayod ang imong pagtuo." Miingon ang opisyal, "Oo, nagatuo ako nga si Hesus Kristo mao ang anak sa Dios." Gipahunong sa opisyal ang karwahe ug milugsong silang duha sa tubig ug gibautismuhan siya ni Felipe. Paghawas nila gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo kalit lang nga mikuha kang Felipe. Wala na siya makit-i sa opisyal, apan malipayon gayod ang opisyal samtang nagpadayon siya sa pagpauli. Sa dihang nakamatngon na si Felipe, didto na siya sa lugar sa Azutos, nagwali siya sa maayong balita sa mga lungsod nga iyang giagian hangtod nakaabot siya sa Caesarea. Magampo una kita sa dili pa kita mopadayon sa atong pagpamalandong. Dios nga labing gamhanan, sa among pagpamalandong sa imong pulong niining taknaa, hatagi kami og igdulungog aron among masabtan ang imong mensahe ug ablihi ang among mga mata aron among makita ang imong himaya diha kang Hesus Kristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. Atong i-recall karon ang panaghimamatay ni Felipe ug sa Etiopiano nga eunuko. Klaro kaayo nga ang panaghimamatay ni Felipe ug sa Etiopiano nga eunuko kas-arang nahitabo. Tungod kay pauliay naman kadtong eunukoha sa layong nasod didto sa Africa. Kung inyong nahinumduman, mga kahigalaan, ang Dios mismo ang nagpadala kang Felipe aron masangyawan ang maong eunuko. Ug makadayeg pud ta sa pagka mapainubsanon sa kasing-kasing sa maong eunuko. Tungod kay iyang giangkon nga nanginahanglan siya og tawo nga magpasabot kaniya sa Biblia. Tungod kay dili niya kini masabtan sa iyang kinaugalingon lamang nga pagsabot. So aduna siya teachable attitude, mga kaigsuonan. Ug atong mapangagpasan nga niadtong taknaa, giandam na sa Dios ang kasing-kasing sa eunuko aron sa pagpaminaw sa pagwali ni Felipe. Apan ang problema, wala sila'y taas nga oras ug taod-taod nga panahon alang sa mas taas nga Bible study. Mao katoy problema. Ug nasayod si Felipe nga kinahanglang masayran sa maong eunuko ang minimum nga kahibalo mahitungod sa Kristohanong pagtuo alang sa iyang tinuuray nga pagkakabig. Mao nga nagtuo ko, mga kahigalaan, nga gihatag gayod ni Felipe sa maong eunuko ang tanang minimum knowledge niadtong ilang one-time encounter. Niadtong miaging semana, nakatuna nato nga gipasabot ni Felipe sa eunuko nga si Jesus ang katumanan sa panagna sa Isayas kapitulo 53 ug nga siya gipatay ug gilansang isip kapuli alang sa mga makasasala. Nasayran usab nato nga ang sala mao ang pagsupak sa balaod. Mao nga gikinahanglan nga mamatay si Jesus alang sa mga makasasala tungod kay kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa sala, sumala sa nahasulat sa Hebreohanon kapitulo 9 bersikulo 22. Ang kamatayon ni Jesus nagtagbaw sa hustisya sa Dios ug naghupay sa iyang tunglo ug kapungot batok sa pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga katawhan. Mao kini giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ug 19. Pinaagi sa pagtuo kang Hesus, mga kahigalaan, nga mapamatud-an pinaagi sa paghinulsol ug pagbiya sa sala, tungod kay ang giingon ni Santiago, "Faith without action is dead." Ang usa ka tawo pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Nasayran usab nato nga sama sa gibuhat ni Hesus, gigamit usab ni Felipe ang systematic theology o sistematiko nga pagsabot sa kasulatan sa iyang pagpaila-ila kang Hesus ngadto sa eunuko. Mao nga dili lamang ang Isayas kapitulo 53 ang gipasabot ni Felipe, kundili nagbuklat usab siya og uban pang bahin sa kasulatan. Maampingon niyang gikuha ang tibuok nga konteksto ug background sa mga bahin sa kasulatan nga iyang gikutlo, dili sama sa gibuhat sa mga kulto nga naglukso-lukso lang og mga bersikulo, gisumpay-sumpay sila og nagmugna og pagtulun-an nga layo ra kaayo sa insaktong interpretasyon sa Biblia. Delikado kana, mga kaigsuonan. Wala pod ko'y duda nga gipasabot usab ni Felipe ang persona ug buhat ni Jesus, nga siya mao ang anak sa Dios, ang tibuok nga hulagway sa himaya sa Dios, Hebreohanon kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ug sigurado pod ko nga giapil na pod og inform ni Felipe ang maong eunuko mahitungod sa pagkunsad sa Balaang Espiritu sa adlaw sa Pentecostes ug sa iglesia nga niadtong mga panahona midaghan na gayud kaayo ang mga magtotoo. Indeed, Philip gave it all in that one-time encounter. Well, ang pangutana, unsa pa man ang giwali ni Felipe sa eunuko nga Etiopiano? Mao kini ang sumpay sa atong pagtuon kung ato lang yung sabton ug duro ang atong teksto, mga kahigalaan. Makita nato nga giwali usab ni Felipe ang mga ordinansa nga nahalakip sa mensahe sa ebanghelyo. Usbon ko, giwali usab ni Felipe ang mga ordinansa nga nahalakip sa mensahe sa ebanghelyo. Well, unsa man kining mga ordinansa ha? Atong basahon ang bersikulo 36. Ang giingon dire, "Samtang nagpadayon sila sa pagbiyahe, miabot sila sa dapit nga may tubig. Miingon ang opisyal kang Felipe, 'Oh, may tubig dinhi. May hinungdan pa ba nga dili ako mabautismuhan?'" Ang pangutana, mga kahigalaan, Nganong gitinguha man sa eunuko nga mabautismuhan siya? Klaro man jud kaayo ang lingwahe nga giingon gyud sa eunuko nga, "Oh, may tubig dinhi, may hinungdan pa ba nga dili ako mabautismuhan?" So kung honest ta nga mutan-aw sa teksto, mga kaigsuonan, ang implikasyon is that gipasabot pod og apil ni Felipe ni adtong eunukoha ang mahitungod sa water baptism. Usbon ko, the implication is very clear nga gipasabot pod og apil ni Felipe ni adtong eunukoha ang mahitungod sa water baptism. Mao nga pagkaabot nila sa dapit nga dunay tubig, miingon siya nga, "Oh, may tubig dinhi. May hinungdan pa ba nga dili ako mabautismuhan?" Imposible nga tinguhaon sa eunuko nga mabautismuhan siya kung wala giwali ni Felipe kaniya ang mahitungod sa pagkamahinungdanon sa water baptism. Ug nasayod ko nga mo-react dayon ang mga dispensationalists niini tungod kay tibuok man nilang gisalikway ang water baptism. Mga kahigalaan, exposed kayo ko sa ilang pagtulunan ug nadunggan na nako ang tanan nilang argumento. Ang hinungdan nganong ilang gisalikway ang water baptism tungod kay wala na kuno ni karon sa dispensation of grace o panahon sa grasya. Tungod kay ang kaluwasan, matud pa nila, dili pinaagi sa buhat, which is tinuod gayod, kundili pinaagi sa pagtuo, which is dakong tinuod usab. Well, atong tubagon kini nga objection sa duha ka punto, mga kahigalaan. Una, wala gayod mahitabo sukad masukad nga adunay naluwas pinaagi sa maayong buhat bisan pa sa panahon sa Daang Tugon. Usbon ko, wala gayod mahitabo sukad masukad nga adunay naluwas pinaagi sa maayong buhat bisan pa sa panahon sa Daang Tugon, sa panahon ni Abraham, ni Moises, ni David, ni Isayas, ni Jeremias. Ang kaluwasan sa Daang Tugon ug ang kaluwasan sa Bag-ong Tugon pareho ra gayod nga pinaagi sa grasya. Usbon ko, ang kaluwasan sa una ug karon pareho ra gayod nga pinaagi sa grasya. Ang pamaagi sa Ginoo sa pagluwas sa mga makasasala sukad sa una hangtod karon wala gayod mausab tungod kay ang Ginoo walay kausaban, dili siya mausab. Mao nga ang iyang pamaagi alang sa pagluwas dili gayod mausab. Was Abraham justified by good works? Naluwas ba si Abraham pinaagi sa good works? No. Tibuok Kapitulo 4 sa Roma ang gigahin ni Pablo sa pagpasabot niini. Abraham believed in God and it was credited to him as righteousness. Abraham was not justified by works. He was justified by faith. None of the Old Testament believers, walay bisag usa ka mga magtutuo sa Daang Tugon nga gipakamatarong atubangan sa Dios pinaagi sa ilang maayong binuhatan. All of them believed in the coming Messiah. That's why they were saved. Mao nga naluwas sila tungod kay silang tanan nagtuo sa Mesiyas nga umaabot. Sa mga magtutuo sa Bag-ong Kasabutan, susama kanato, nagtuo ta sa Mesiyas nga miabot na. Mao nga naluwas kita. Usa ra ang atong manluluwas. Ang manluluwas nila sa una, ang Mesiyas nga umaabot. Apan ang manluluwas nato karon, ang Mesiyas nga miabot na. Parihong si Hesukristo ang manluluwas sa Daang Tugon ug sa Bag-ong Tugon. Apan ang mga dispensationalists, mga kaigsuonan, nagtudlo nga adunay duha ka pamaagi sa kaluwasan: salvation by law and salvation by grace. Kaluwasan pinaagi sa balaod ug kaluwasan pinaagi sa grasya. Dili gayod, mga kaigsuonan. Kini nga pagtulunan nagtudlo nga ang Dios mausab-usab, mapaling-paling. And the same dispensationalists say nga wala untay labot kuno ang mga Hentil sa plano sa Dios sa kaluwasan. Wala kuno ilabot ang mga Hentil susama nato nga mga Pilipino. Apan tungod kay gahig ulo ang mga Israelites, nausab kuno ang plano sa Dios. Accidentally, gi-insert niya sa iyang plano ang dispensation of grace. Nga wala kuno untay labot kana sa una sa plano sa Dios. Now they cannot accuse me of misrepresenting them tungod kay daghan na kaayo kog mga libro nga nabasahan nga mga dispensationalists ang mga nagsulat, and all of them are saying that the dispensation of grace was just accidentally inserted by God in His plan. So tungod kay wala misalir ang plan A sa Ginoo, ang unang plano, nagmugna na dayon siya og plan B. Kini nga pagtulunan, mga kahigalaan, usa ka dakong pagpakaminos sa pagkagamhanan sa Dios. It teaches a very changeable God. Mausab-usab nga Dios. Naa pa gayoy mas bugat pa, mga kahigalaan. Kining mga dispensationalists nagtudlo nga nagkanipis na kuno ang Biblia. Ang buot nilang ipasabot, ang daang tugon, Genesis hangtod sa Malakias, dili na kuno applicable alang sa iglesia. Tungod kay alang lang kuno kadto sa mga Hudiyo. Gani bisan ang Mateo hangtod sa Ebanghelyo ni Juan, dili na kuno applicable alang sa church. Kay para ra kuno to sa mga Hudiyo. Ang mga nahabilin na lang nga mga balasahon alang kanila, mao lamang ang 13 ka mga sinulat ni Apostol Pablo. Ilang gipanipis kaayo ang Biblia. Well, mga kaigsuonan, I say with all sincerity nga dako gayud kaayong sipyat kana ang pagtulunan sa daghang rason. Dili na kuno applicable ang Old Testament sa mga believers sa New Testament. Well, una, kung atong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:15 hangtod sa 17, ang giingon ni Pablo dire, "Sukad sa imong pagkabata nasayran mo na nga ang balaan nga kasulatan maoy makahatag kanimo og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtul-id sa sayop ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, aron nga ang tawo nga nag-alagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat." So gihisgutan ni Pablo diri ang balaang kasulatan nga maoy makahatag kanato og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi kang Kristo. Dugang pa, ang tibuok kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios. Bersikulo 16. Ang pangutana, mga kahigalaan, unsa man ang kasulatan nga gihisgutan ni Pablo dire? Daang tugon o bagong tugon? Ah, daang tugon. Klaro kaayo. Tungod kay niadtong panahona wala pay bag-ong tugon. Ang kasulatan nila katong gigamit ni Pablo ug sa tanang mga apostoles, daang tugon pa. Ug unsa ang kapuslanan sa daang tugon, sumala pa ni Pablo? Makahatag kuno kanato og kaalam aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Jesus. So you see, bisag ang Old Testament makahatag kuno kanato og saving knowledge about Jesus Christ. Ngano man? Tungod kay si Jesus gihisgutan gihapon sa mga panagna sa daang tugon. Mailhan gihapon nato si Jesus bisag Old Testament lang ang atong gamiton. So unsa may katungod sa mga dispensationalists sa pag-ingon nga ang daang tugon dili na applicable sa atong panahon karon? Unsay dili applicable? Wala sila makabasa sa giingon ni Pablo sa Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod sa 11. Paminawan ninyo, mga kaigsuonan. Ang giingon dire, "Dili usab nato sundon ang uban kanila nga mihimo sa pagsulay sa Ginoo, maong gipapaak niya sila sa mga halas ug nangamatay sila." Panghitabo kini sa panahon ni Moses. "Ayaw kamo pagsunod sa gihimo sa uban kanila nga nagbagulbol. Mao nga gipapatay sila sa Dios pinaagi sa anghel sa kamatayon. Kining tanan nahitabo aron masayra nato nga wala kadto ikalipay sa Dios, ug gisulat kadto nga mga panghitabo aron sa pagpasidaan kanato nga nagakinabuhi sa panahon nga hapit na gayod moabot ang katapusan." So klaro kaayo, sumala pa kang Pablo nga ang mga ehemplo sa daang tugon gisulat alang sa pagpahimangno ug pagtudlo kanato. Unya moingon sila nga dili na kuno applicable ang Old Testament sa atong panahon karon, nga nagkanipis na kuno ang Biblia. Pasimple-simple ra gayud kaayo ang pagpahipi sa mga dispensationalists sa ilang pagpaubos sa bili sa Biblia. Si Apostol Pablo nga ilang gitamod kaayo labaw sa tanan, mao naman gani ang gaingon sa Roma kapitulo 15 bersikulo 4 nga ang tanan nga nahisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato. Kini nagahatag kanato og paglaom ug kadasig samtang kita nagahulat nga mapailubon. Mao kini ang giingon ni Pablo. So mas hayag pa kaayo kini kaysa udtong tutok, mga higala. Ang tanan nga nahisulat sa kasulatan kaniadto gisulat sa pagtudlo kanato. Kini sumala mismo ni Pablo. And yet these dispensationalists say that the Old Testament and the four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, are not for us. Dako kaayong pag-ilad kini nga pagtulunan sa atong mga hunahuna, mga kahigalaan. So usbon ko, ang pamaagi sa Ginoo alang sa kaluwasan sa katawhan, usa ra gayod sukad kaniadto hangtod karon, ug kini pinaagi sa grasya nga madawat ni bisan kinsa pinaagi sa pagtuo kang Jesus. When we do water baptism, we are not teaching salvation by works. Usbon ko, ang kaluwasan sukad kaniadto hangtod karon pinaagi ra gayod sa grasya. Wala gayod mahitabo sukad nga ang kaluwasan pinaagi sa maayong buhat. Tungod kay si Isayas mismo ang nagaingon nga ang atong maayong buhat trapo lamang atubangan sa Ginoo. Ikaduha, wala gayod sukad masukad gitudlo sa Biblia nga ang water baptism labot sa kaluwasan. Usbon nako, mga higala. Wala gayod gitudlo sa Biblia sukad masukad nga ang water baptism labot sa kaluwasan. Well, dunay mga grupo nga nagtudlo nga labot sa formula sa kaluwasan ang water baptism. But that is a terrible misunderstanding of Mark chapter 16 verse 16. Ang kaning giingon nga ang mutuo ug magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman. Well, kinsang pagahukman? Ang dili mutuo. Gisaaran baya sa Ginoo og kaluwasan katong usa ka kriminal nga tapad niyang gilansang dito sa cross? "Now you will be with me in paradise." Wala baya to siya mabautismo he? So wala diay to siya maluwas. Namakak diay si Jesus sa iyang saad. Mga kahigalaan, wala gayoy labot sa kaluwasan ang water baptism. Dili ka na makahugas sa sala. Tubig ra kana sa suba, o sa sapa, o sa swimming pool. Walay magic ana. Bisan pag usa ka toneladang tubig ang lubngan sa gibunyagan, kung dili siya tinuod nga naghinulsol ug nagtuo sa dugo ni Jesus alang sa kapasayloan sa iyang sala, dili gayod siya gihapon maluwas. Again, dili makahugas sa sala ang bautismo. Ang dugo ni Jesus lamang ang makahugas sa sala. Apan usbon ko sa pagsulti, ang tanang tinuod nga naluwas adunay kasing-kasing sa pagsunod sa sugo ni Jesus nga mopailalom sa bautismo. Dili alang sa kaluwasan, kundili alang sa mensahe nga gisimbolo niini sumala sa gipasabot ni Pablo sa Roma kapitulo 6. Ang giingon sa bersikulo 1 hangtod sa 4, Roma kapitulo 6, ang giingon diri, "Karon unsa may atong ikasulti? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudako ang grasya? Dili gayod. Unsaon man nga kita nga namatay na sa sala, magkinabuhi pa gihapon niini?" So mao kini ang konteksto sa Roma kapitulo 6. Girebuke ni Pablo ang mga tawo nga nag-abusar sa grasya sa Ginoo. Kadtong mga miingon nga pwede na diay tang magpakasala tungod kay luwas naman ta. Hugot kaayong gialkontra ni Pablo kining maong hiwi nga paghuna-huna, mga kahigalaan. Ug sa iyang pag-alkontra niini, iyang gigamit ang bautismo isip simbolo o ilustrasyon nga ang mga magtutuon namatay na sa sala, gilubong na kauban ni Jesus ug nabanhaw na usab kauban ni Kristo ngadto sa bag-ong kinabuhi. Padayonon nato ang pagbasa sa bersikulo 3. "O wala ba kamo masayod nga kita nga mga nabautismuhan diha kang Kristo, nabautismuhan diha sa iyang kamatayon? Mao nga gilubong na kita kauban niya pinaagi sa bautismo." ngadto sa kamatayon, aron nga sa susamang paagi nga si Hesukristo gibanhaw gikan sa kamatayon pinaagi sa himaya sa Amahan, kita usab makahimo sa paglakaw sa bag-ong kinabuhi. Ang water baptism, mga kahigalaan, bisag wala kini labot sa kaluwasan, gisugo gihapon kini sa Dios nga buhaton nato isip simbolo sa atong bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Pinaagi sa bautismo, giproklamar nato nga kita nahiusa na kang Kristo, nga kita giluwas na ni Kristo ug nga kita aduna nay bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Mura ra kini og nagpinirmahay sa kasulatan ba? Gibaligya nimo nako ang imong yuta, gibayran nako og magpinirmahay tang duha sa deed of sale isip pagpamatuod nga napalit na nako ang imong yuta. Well, gitanyag ni Kristo ang grasya sa kaluwasan. Gidawat nimo kini pinaagi sa pagtuo. Gipirmahan na sa Dios ang imong paglukat gikan sa sala pinaagi sa pagbanhaw niya kang Jesus. Mipirma pod si Jesus pinaagi sa iyang dugo. Unya ikaw, unsaon man nimo pagpirma? Siyempre, pirmahan nimo pinaagi sa paghinulsol ug pagtuo sa imong kasing-kasing. Apan dili gusto ang Dios nga dili masaksihan sa mga tawo ang imong pirma. Dili gusto sa Dios nga mahimo kang secret believer. Mao nga gisugo kaniya sa pagproklamar sa imong pagtuo pinaagi sa pagpailalom sa bautismo atubangan sa daghang mga saksi. Mao kini hinungdan nganong ang mga tinuod nga magtotoo ug tinuod nga luwas lamang ang bautismohan. Delikado kaayo nga magpataka lang ta og bautismo sa mga tawo nga wala nato masuta kung luwas na ba sila. Nakakat-on na si Felipe og leksyon tungod kay nasipyat baya siya og bautismo kang Simon nga salamangkero nga mini diay nga magtotoo. Mao nga ang iyang tubag sa eunuko sa bersikulo 37 mao kini: "Mahimo ka ng bautismuhan kung kinasingkasing gayod ang imong pagtuo." Mingon ang opisyal, "Oo, nagatuo ako nga si Hesus Kristo mao ang anak sa Dios." So unsa ang giwali ni Felipe sa eunuko? Remember, kas-a ra to nga panagkahibalag nilang duha. Mao nga gihatag ni Felipe sa eunuko ang minimum nga kahibalo nga gikinahanglan nga masayran sa eunuko mahitungod sa Kristohanong pagtuo. Unsa man to? Ang kamatayon ni Jesus alang sa kaluwasan sa mga makasasala pinaagi sa iyang dugo, ang iyang pagkabanhaw ug ang ordinansa sa water baptism isip public proclamation sa atong loyalty kang Jesus. Karon, unsa man ang pamaagi sa bautismo? Sprinkling ba o pagwisik-wisik? Ah, dili. Kay kung wisik-wisik pa, wala na lang unta sila milugsong og mihawas sa tubig. Naa bayay balon nga tubig ang eunuko? Giwisik-wisikan na lang unta siya ni Felipe. So klaro kaayo nga ang pamaagi sa bautismo, mga kahigalaan, mao ang paglubong sa tibuok lawas sa tubig. Samot nga dili puya nga bata ang bautismuhan tungod kay walay puya nga bata nga nahimo ng magtotoo kang Hesus. Mao nga wala magtudlo ang Biblia og infant baptism. It was a baptism done to a believing adult through immersion atubangan sa mga saksi. Well, kinsa man ang mga saksi? Kinsa pa man diay kundili ang mga sulugoon ni adtong Etiopiano nga eunuko. Dako to og katungdanan, mao nga daghan to og mga bodyguards. In front of them, he proclaimed his faith in the Lord Jesus Christ. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. I have just given you the minimum knowledge required for your holistic understanding of the Christian faith. Nakita mo ba, higala, ang imong panginahanglanon sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus gumikan sa imong pagka makasasala? Undangi na og salig ang imong kaugalingon tungod kay dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ibalhin ang imong pagsalig sa tinuod nga Dios ug manluluwas, si Hesus Kristo. Ug kung nadawat mo na ang kaluwasan, itestimonyo kini atubangan sa mga saksi pinaagi sa pagpailalom sa bautismo. Ayaw ikaulaw ang imong maluluwas. Alang sa mga kaubang magtotoo, hinaot nga magbantay kita sa mga pagtulunan nga dili systematic. Nga naglukso-lukso lang og bersikulo, dayon nagmugna og doktrina pinaagi sa mga bersikulo nga gikutlo nga layo ra kaayo sa konteksto. Mao'y hinungdan, mga kaigsuonan, nga gi-series nako kining Book of Acts uban sa pagtandi niini sa uban pang mga kasulatan aron masabtan gayod sa atong mga tigpaminaw nga wala tay gilaktawan ug balanse ang atong pagtudlo. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.